Ang atong Ginoong Jesucristo nga gilagway nining hari sa ebanghelyo nga atong nadungog, ganahan gud siya, mahigugmaon gud siya nga mohimo og usa ka kumbira aron managhiusa ang katawhan. Apan kita nga mga dinapit, andam ba kita nga mosanong sa panawagan sa imbitasyon sa hari nga mao ang Dios. Usahaw na pag-andam itong kaugalingon, kanang gitawag og wear your Sunday or church dress. Manay andam, no? Sama sa ubang mga tinuhuan nga kung magtapok na gani sila, mohimo sa ilahang religious activity. Andam ay full regalia nga sa ato pa up and down, long sleeve, no? Long sleeve. Mo'y pagkaandam sa pagtambong sa kumbira sa Dios. Wa man mingon ang Ginoo nga dihay usa nga wala magsulob og bisti sa kasal, na kana gyung brand new, kana gyung branded, kun dili kana gyung haom sa okasyon. Di ba? Dunay gingon nga haom sa pangaligo, dunay haom sa panggawa outing, dunay haom diya sud sa balay, dunay si haom dinhi sulod sa simbahan. Ang pangutana, andam bata. Busa maigsuon, ang Dios nagdapit sa matag usag-usa kanato nga motambong gayon sa iyang kumbira. Apan ang uban nagdumili, mi-ignore, daghan paganig mga pasumangil, mga alibis, nga naman kay dili nila type. Dili nila type. Nga naman, sama ko nato usahay, naay kumbira, naay magkumbira sa silingan, di ka mo adto. Nga naman, dili ni mo type. Nganong dili man mo type, kay nana kay bias, nana kay pagduha-duha, nana kay mga kayugot, nana kay mga kasina, og tingod ni ana, di jud ka mo adto sa iyang imbitasyon. Ingon ba ni ana mga igsuon ang atong kinaiya? Ang uban nga dinapit mingon, matos kong umah, moadto sa kong tindahan, daghan kaayo. Nga sa ato pa, dili di ay nila priority ang Dios. O sa may atong top priority, ang atong kaugalingon nga mga panginahanglan, ang pag-asikaso sa kaugalingon without thinking nga ang Dios mao na gyud mismo ang nagdapit kanato. Mao nga ang ato gyud unta nga tubag, kung ang Dios modapit kanato, mingon din ta, aniya ako Ginoo, mianhi ako
aron sa pagtuman sa akong kabubuton. Mana mga tana ta, nganong mianhi man ta, nganong misimba man ta, kay nagpamisa sa anniversary sa kasal, death anniversary, anniversary sa pagkatao. Pero kung wa ng mga butanga, never sorry na lang, no? Imbis unta anniversary. Wa di na gyud ta maghikutar. Mubalik na punta sa imbitasyon sa Dios, ininag P-A-T-A-Y. Ang pangutana, tumoy, why, ngano man kaha. Kay dili nato unahon ang gingharian sa Dios. Unahon nato ang atong kaugalingong gingharian. Busa gitawag kita sa Dios. Unsay tubag? Yes, Lord. May anhi ako aron sa pagtuman sa imong kabubuton. Sige tag pangayo. Sige tag yangu-ngu, pero matawag nato waktay ikabaws balik ngadto sa Dios. Busa sa atong pagka-Kristohanon, 500 years na gudta. Magdumili pa bata sa panawagan sa Dios, pinaagi sa pagsalmot nato, dili lang sa makalihukan diha simbahan, kundi pod sa makalihukan diha sa katilingban. Pag-agni sa atong isigka taong busa ang matuod o tinuod nga Kristohanon, dili gayud magduha-duha, dili gayud magpanuko, dili gayud mo baliban, kung ang Dios na maoy magdapit kanato. Manindong sa Ebanghelyo ang gingharian sa langit